Rapolo, Laglag para 3 quarters. Third part of the night para sa Laglag para 3. Renzauros versus Gustavo Pacado. So para na ni sa Laglag para 3 nga tournament. Sa akong wala, lapu-lapu, give it up, Renzauros. Renzauros 15-man unit original. Sa auto, Surigao, Cebu, give it up, Gustav. Yo, Gustav, sa Ilum, shoutout sa Surigao na battle. Shoutout sa Surigao City Battle. Shoutout sa mga kababayan na diri. Shoutout po sa Dream Architects. Shoutout po sa UAPSA. Sec. Judges, tournament, sirito sa oras. Manang kwentos. Daw si Renzauros, pili niya una si Gustav. Yo! Binawa! Yo! Way saba! First round, Gustav, let's go. Yo! Rapolo, ayos ba? Yes! Siyempre. Kaya akong tiyan na ana sa isulod. Kaya basta na ako og sugbo, sigurado jud busog. Akong paglantaw sa akong kontra, mura og rice, nya ramen, nya red ribbon cake pagyod kay human ako chibog kang range. Ginatagan ko og liter R na food. Pero expect gyapon ko kapang out of this world imong bars. Kay nangandam baya kag duha ka bulan. Murag nangandam ka sa Mars, di ba? Kay pagsugod aning kontra wala kay pagsugod aning turna wala kay kontra. Wala pag gipaspit ning kanahan. Mong sa pagpangandam lamang kag isa ka bulan. Dako kay kag lamang. Pero akong nabantayan nga dili ka dapat kahadlukan kay pang fetus ang imong banatan. Kulang ang duha ka bulan. Dapat siyam asa tanan para siguradong makalusot ka sa sabakan. Sa Cebu, kumubhipak daw ang Rapolo. Kung nakirenta lang ka do, nga di ba advance kag isa ka bulan? So pwede na ka nga magpuyo. Kay kung katanggo kag magdominante aning turna, sa sugod pa lang, klaro nang di na mahitabo, matuman pa dahil imong damgo. Kung sa sugod pa lang, ang realidad kay nagtago. Pero gusto kag realidad, sige balik ta gamay sa oras. Katong gifonger kas imong kontra. Medyo na daw gamay nga bias kay niingon sila. Nga wala na lang kato gipaspit, parang imong makontras quarter dali nimong matudas, pero sa realidad wala na lang kagipaspit ato kay ingos Leo murag traffic sayang ra ka sa oras. Mao na ang realidad. Sa sugod, isiwin na rin sa round 1. Wala kagalos-galos kami sa pagsugod. Lisod na among giagian. Makagubaig sapatos. Sa pagsugod, mura kag nakalusot sa kadlawon. Kay sayon nakalampos, pero kasagaran may tapos realidad. Kung kinsa ang sayo ng sugod, may una nga matapos. Mauna ang realidad. Kung dire na lang kakutob, dire na lang kataman. Kaso way sagol atik akong lyrics. Kay kung magkasakit kag cancer, dito pa lang ka makaabot og next stage. Kibisan ibasi pa sa spelling, kining si letter R, sigurado good maekis kay na ay letter R sa quarter pero way letter R sa semis. Good time, first round, Renzauros. Round 1 game? Yay! Yo, what's up, Stepan? Di ba ikaw taga Surigao Island? Pwes kaning Islander, Stepan. Kachinilas ka na tama kanan. Maong tumban ko ni pusi para mapusa. Kaya doon ay puntos ka na tamak. Kani dance-dance revolution na duwa. Kaya kani trapo na gilabhan. 101. Kaya kani step by step. Ikaw tamak-tamakan. Sa pagtamak, di undangan hangtod sa hangin ka mahutdan. Kaya kada tamak, gibumbahan. Murag ligid niya na flatan. Ang azul na imong ultra. Kay patay ang natamakan. Murag nagpatong ko og nitso. Siguradong patay ang gitumban. Kasi Gustav ang kontra. Maong tumban sa bar fight. Kay di makapalag. Kay ang G silently permi sa fight. Kaway pasabog ni si Gustav. Kaya kung iyan nagram ka ni kay Gastov, maong painita ko sa battle para sunog ka. Ako kay Molotov. Maong this, G's on fire. Sunog hangtod sa uyok. Murag Isano South kaning G karon sunog. Kay imo ning tinuyan, maong ma-fall kas ladder match sama sa flow sa tinuyan. Sa tournament ka bagsak. Kay kuyaw niya og plano, ang Cebu kay lubong.
Well, sorry gaw, ako ang bati na panahon. Imong plano mapalaw, kay pulbos ka sa akong kamot, nga mura o gaw-gaw, mong di kalubong, kini kalabaw. Kay sorry gaw nun kaw. Kaya ang slogan, stop lumad killings, kanako di na magsilbi. I'm on killing spree, ikaw victim number 3. Ako ang NPA na mupatay aning lumad, nga taga Surigao del Norte. Hindi ko kayang bat yun ni Surigao nun. Kiwasa na ingon ana nga pulong. Kaya ang litrang Y, ilisan og J. Ingon na sila kabugoon. Kumuingon ko og inyo, ikaw na ako ang ginsulto. Surigao nun low class na Pilipino, tawag ninyo kay Injo. Round 2, Gustav. Tawag na ako kay Injo. Maunay iyang ingon. Karon ikaw murag ulipon. Himuon ta kang ulipon, Dok. Round 2 game. Round 2 game. Game. Hambugero kayo mong linya. Klaro kayo, Dok. Puro pampaangat sa kaugalingon. Dili makaigo. Ingon ka ganina ikaw ang mulutog. Wa ko'y pakido. Galawan nimo murag furniture maker isigag buwat og bangko. Sigag buwat og bangko. Sigag buwat og bangko. Yo, sigag buwat og bangko. Makaabot ra kas taas kung makatilaw na ka og upper. Timan ipermido nga terorista ko nga rapper kung dala nimo puro lamang selfie bars. Ako kay magpaka photo bomber. Og nadumduman ko pa. Katong ang asul nahimo og pula. Kuyog mo ni Dominate nya si Marshall gitabangan ninyong duha. Yan ang lagpot mo, di ba? Abi na ako og Pasko na kay inyong duha kalawas. Nahimong nagsakay nga Santa Claus. Kay gipalupad ra og usa. 2017 pa to. Giingnan kang Marshall nga wa kay salig sa imong kaya. 2018 na karon. Kung kabaw ko na confident na ka mo battle nga mag-inusara. Pero malas ka karon nga tuig. Kay nagkaatbang ta sa laglagbara kung feeling nimo gaan kaayo. But nga nako bakos ni Judas imong liog para mohuot imong ginhawa. Feeling nako dako sa eksena. Pero wa nga ko nadunggang gumhugong kinsa ka. Nakakatawanan kayo nga kinahanglan pa kitang pidlihon para lang mailhanti ka. Wa ko gadulag duta ron. Pero sniper akong dala. Kining feeling big fish mahimo ning buwad. Karon nga giasinta ka. Akong pananaw ng itom. O kabaliktaran ako ni siya. Kay imong kalimutaw ron na muti. Pag ang kutsilyo nakatarak na sa mata. Aminado nga sa preparasyon. Alanganin ko kay grabe ko ka busy. Ikaw taas kay ka preparasyon pero di gyapon ka na ako kapilti. Kay nagsulat ko tulo ra ka adlaw. Ug insulto na sa imo syempre. Kay wa ta ka gitinuog. Gisulatan na tagag tulo ka adlaw. Kay giking kwerte ka gisulatan ra kag 3D. Time, round 2, Renzaurus. Ito siya, dali ko no 3D. Kiduaan rati ka. Yatay ka. Oh. Round 2 game? Yo, battle MC/beatboxer. Ingon na nakatalente daw ang kontra. Ni bagay po sa lawas ba? Nagbalik duha. Isang fight na sa bilinggahe. Abinakog silang seta. Muraman ko ga beatbox. Galiso na di ay itong storya. Taga-spit, murag robot. Kay gaungot-ungot. Maong tagaan ko ni Hope si Stephen. Kaya kung istorya, murag robot. Mao na resulta. Basta piki ang kumpiyansa. Pang may na kartero, sige dawat og suwat niya sa pag-deliver, di makaya. Mga bistado, nga nagpasuwat ka. Ikaw si Tita Charo. Kaya di ikaw nagsuwat sa imong gipang storya. Kay murag widya, mga litra gikan sa ghost ra. Kay imong pagka-Gustav nagpamatuod na sa pagsuwat na ay ghost ka. Kay ang Gustav, usagad akong armas nga panggera. Maong nagpatabang siya, kay di makatira sa gera kung mag-inusara. Ug natatabang siya nga grupo, apan di gihapon ni magsilbi. Kay ako ang pesticides, ug imong grupo kay piste, pang sprihan ta mo. Gamit ang Uzi, kay ngunani ko mo take og shot. Nga pinag-trophy! Ug sakto nga nag-javelin throw ka sa range, ipatapon imong linya. Sa sobra ka basura, nag-recycle kag linya. Kaya ang linya nga pasok ang tira murag Shintaro Midorima, imong gigamit og gaduha, maong hugaw ni pag-MC. Ang nagdagayday na itaya nga dala, maong kaning baboy nga nag-stick sa linya, karon kay malityo na.
Kasi ang leader sa asylum, maong sa kong rhyme, patay niya ang asylum, nga murag si Socrates, kaya akong penmanship na poison. Maong sa iyang pag-uli, tibok asylum magulanon. Tibok asylum magulanon, kaya ang asylum mahimong morgue, kay patay ka nilang duwaton. Time, last round, Gustav. Nada ko'y go sa pangalan. Nada ko'y ghostwriter. Kanay mo mga banat kay bulok. Ikaw gani na kay Ro sa pangalan pero wa man gani kay tunok. Round 3 game. Friends dili ta close. Pero ang pangutana nako sir, ano ikaw sa ako mahiubos? Kung mag-isgot tag level. Tak-tak maning kalaban ko karon. Naka-open fire ng kaliber rak-rak sa imong naw nga bukason. Kidapawan masaker. Boss, maura ni. Sinapay lang hindi ang taga-upon. Kay mo battle kong ngipon sa ngipon para ang dentista na kong kamot na ihingoon. Pero kung mag-gis ko tao rich, dili ko adunahan. Pobre pa ko kung una-unaon. Akong punches naka-budget rin karon. Mong ako agyud ning paigoon. Wow ka sa kadaugan, di ba? Sige, na niya akong kinumo nga sulido. It's not wala range. It's too. Oo. Akong rounds mo raw pizza. Na ikaw akong gihatagan kay makatilaw jud og slice ning akong kalaban. Nya atong isgutan. Tong imong kanta nga nakatawa ko grabe. Katong klaro na ganing Bisaya. Nya sige pagyapon nimo balik-balikon nga Bisaya nga rap ni. Bisaya nga rap ni. Mura ka dito og amaw pre. Nagplano ko mahimuan tog distract nya ang title kay Kabaw me. Usa musik video. Klaro kayo nga grabe ni kababida. Halata kayo nga dinhi sa liga. Gusto ni na center bisan wala kay height. Mahuna-huna. Gusto ka na center? Sige ako na lay bahala kini lightsaber himo ang spotlight. Psh, kung gusto ka nga magpatunga. Ako taga Socorro Siargao. Og balod sa amo aperme. Mong uso dito ang surfing. Mong kung magisgot mo sa barko. Klaro kaayo nga anad ko sa kiling. Meaning dili sa kalibel, mura og bukid nga taas kaayo tungason. Pero kung gusto ka nga imo kong apason, mura lang kag hiking kay imong agian sa kahon. Ong karon. Klaro na ang kamatayan. Kinsa kay sunod nga madali, pero there's always a rainbow after the rains man daw. So sigurado nga mapaksiw ang mugawas nga bahaghari. Time, last round, Gonzalez. Yung gahi ka, kaya sa sarapita. Kaya kung gahi ka, sa Surigao nagpabilin ka. Kay gahi ra ka dito, kay puro ka choke mo kontra. O gahi ka dire, kay marigor mortis ka. Kinakadisolator o kiras, ang akuang karatira. Maumperteng humuka, murag ilong sa probinsyana. Hagi sa damgo ra kagahi, kung mag-wet dreams ka, kay pike ang pagagahi, nagrubas ka. Ako, natural na matigas, murag katatang apelido, kay gahi ra makastep, kung nisgutan ang liog nimo. Kay grabe ka huyang, murag inyong hip-hop scene, maong patay kang bata ka, dingi vaccine. Kay naigas ng pangan, maong hangin kaayo, kada duwa sa panghambog, nga siya arkitekto, apan ang iyang disenyo, way kwentang output, kalidad di kabayaran, ang ngayon ra pang shout out. Yung mga ni katapusan sa arkitekto, ang tawag ani Apoka, nindot pagkaplano, ang pagkamatay niya, kaysa elimination, nagsukod og lungon para sa kaugalingon. Kaya arkitekto, yun ang masud sa loob ng kabaong. Kaya magparty-party ni siya, kaya ang plano amazing. Magparty-party ni siya, kaya magkaputol-putol nga murag technical drawing. Yo, mga imong blueprint G di magsilbi, bisag magpaka-renegade, kaysa kong kamot sa bugga, kani kay hand grenade. Maong pag-Esteban, Gustav, karon kay wasak na, pang rotten.com, hulagway kay guba na, naong sa baboy na tunga kay ako ang natripan, maong i-food trip ko ni crackhead, murag nagkaonog baka gan. Kay di ka taga-upon, ikaw kay Surigao nun, maong murag pedestrian kay ang next round, dali ang labangon. Time, papagado. Gonzalez versus Gustav. Kapolo, laglag para 3 quarters.
third battle of the night. First battle para sa sa Laglag Bara 3 tournament. Pagpakatang balik, Rinsaurus versus Gustav. O syempre ni ay, pagpakato niya, tropa na mo. Happy birthday ni Erne, pagpakato. Dahil salamat Azul Tusulbuha sa venue. Dahil salamat to Goiktek sa Ribos Mayon. Judges decision, advance sa tournament, 4-1, Rinsaurus. J-Black, asa ko sa mga niboto ni Renz. Kami na nag-listen man sa Jugo. Round 1, sikit lang kayo lang round 1. Pareha sila na yung punchline. Feel ako mas dagan ng punchline si Gustav dito, pero mas kusog ang presence ni Renz. So, mas plus points. So, round 1 yata na kay Renz. Round 2 sayang kay si Gustav dito, kay slow start yung kay dito. Basta yung hang time sa nag-rebatch siya niya, parang ni-choke siya. Kung ito may mas para na ako na si Renz, mas nakusog niya round 2. Sa round 3, nakabawi yung si Gustav, mga pinaka-kusog niya nga rounds. Dito niya nahatay yung pinaka-grabbing ang punches niya si Renz. Mihinay dito, pero nakuha ni Renz ang 2 rounds para na ako. So, Renz, congrats, up on side, original. Piste na biga-biga. Round 1, round 2, kang Rinsaurus. Na-choke magod. Para na ko, kung wala siya na-choke siya ito. Round 3 ni Gustav, solid, pero overall performance, team kill ang Rinsaurus. Shoutout sa Pandaing. Ako mo ito. Ang patos ganyan duwa, bar for bar. Pero taran ako, round 1, ako ihatag ni Renz. Round 2, ako gabang ihatag ni Renz. Kaya nagtanggol gamay sa round 2 si Gustav. Pero round 3, ako ihatag ni Gustav dahil 2-1 para ako. Lane strokes. Round 2. Yan lang na po kayo na Rinsaurus. Round 3, nakuha ni Gustav. Parehas sila ipakita. Bars. Pero consistent kayo si Rinsaurus. Aggression. And daghan po siya misulti. Gusto kayo nuwa galit kayo. Pero galing ko Rinsaurus. Ako mo siya masubik. Ako ra gani ni both ni Gustav as the number of punches landed mas daghan ko na dunggan. Makers bars. Mo si Gustav ang gibot.